May buntag day sa tanan. Ako dahil nakunan sa camping nga ang team kay exclusive my all for Jesus is kanang ang pagigugma day sa Ginoo mao ang pinakauna ug dapat gyud sundon nga gidiman para sa Ginoo. Ug kung gina-priority rin nato ang Ginoo, ato siya ginatagaan og value sa ato ang kinabuhi ug kailangan nato tagaan og importansya o oras. Ug we need to love God because God first loved us. Ug ako po din nasabtan nga ang sala ang pagpalangga sa kalibutan ug mao di ay nga maglisod tagdawat sa Ginoo tungod sa sala. Ang sala maoy nagapuyo sa ato. Ug kung ihatag nato ang atong tibuok nga kinabuhi sa Ginoo, kailangan dili kita magduha-duha ug mosunod sa iya. Give yourself fully to God. Gihatag sa Ginoo ang gihatag sa Ginoo ang tanang butang. That's why dapat pud natong ihatag ang atong paghigugma sa iya all in all. O kung gusto pa gid nato nga babala ng Ginoo, kinahanglan nga mas unahon nato siya kaysa sa uban nga mga walay pulos nga butang. Ang tawo makasasala ug dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Pero ang Ginoo ni provide og means para sa atong kaluwasan. Base sa Roma 5:8, gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kay makasasala ta. O nagpakamatay si Kristo para sa ato ang sa tua ug dili gyud nato mahigugma ang Ginoo pag-ayo kung wala pa nato nadawat si Kristo. Ug ang pinakadako nga sugo sa Ginoo makita sa Mateo 22:37. Higugma ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalab ug sa tibuok mong kusog. Kailangan nga sa tanan nato ang kinabuhat, siguraduon nato nga kini makapahimaya sa Ginoo because everything you have and your everyday life belongs to Jesus. Maura na, thank you. Mayong butag sa tanan. Ang akong matun-an sa youth camp nga active is exclusive my all for Jesus is kanang kita tanan makasisala ug dili nato maluwas atong kaugalingon lamang sa atong kaugalingon lamang. Kung dili pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Dios. Ug ang rason nga nang dili nato mahatag atong tanan sa Ginoo tungod kay gikalimtan nato nga nugo lang ang atong oras diri sa kalibutan. Ug ang atong pagigugma sa mga kalibutanong butang. O misplace nato ang atong buluhaton o ang atong priority alang sa Ginoo. Ug usa sa akong matun-an nga the more nga mailhan nimo ang Ginoo, the more nga imo siyang higugmaon. Ug the more nimo siyang higugmaon, the more nga chance nga mahatag nimo ang tibuok mong kinabuhi sa iya. Nasabtan sa dako nga og dili nato masabtan ang gihimo sa Ginoo, lisod kaayo nga higugmaon siya. Ug nga ang prayer mao ang way para maka-communicate sa Ginoo. Ug nga ang pag-ila nato sa Ginoo dili occasional lamang base sa gisulti sa Mateo 22:37. Love the Lord thy God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Kay tungod He first loved us, maong higugmaon sa nato siya sa tibuok natong kinabuhi. Ug ang gospel kay maayong balita sa tanan ug bad news sa wala. Ug ang kinahanglan nato sa maluwasan mao ang trust or response. Heard sa work of truth, gospel or God's words, believe, promise. Ug ang mga elemento sa salvation kay Holy Spirit, messenger, and sinner's response. Ug nga ang Ginoo gahigugma sa kalibutan, ug gihigugma taniyang tanan. Ug higugmaon nato siya tungod siya ang atong creator, honor, and ruler. Maong tagaan sa nato siya ug importansya. Ug ang among na-experience dito sa camp is kanang pagmata na mo sa sayo sa butang ay alas 3 ko siya ni ulan siya tapos
Pag mata na mo is mura na mig naligo, basa na kayo sa ano. Kami ra gid ni iya mo nabasa gyud kay walay tabil amo ang ano dito sa tent mo. Mong kami tanan murag halos kanina na mo basa tapos murang gilaban na mo dali-dali tapos murag yapon wala na mala kay gaulan yapon. The next night kay niulan yapon siya tapos nagtaning kamot gid mi na dili na may maulanan mo nang mangita midway para amo siya gitapunan og sako ang tent tapos amo gipagpali na mo nga gamit gipang arrange para dili na gid mabasa mao ra na thank you.